Sa tulo lang kaadlaw, dulaan sa 1 ka milyon ang pagsaka sa kaso sa mga nataptan sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Dinhi sa Pilipinas, 13,000 usab ang pagsaka sa kaso. Dugang mga detalye sa report ni Femery Dumabo. Muabot sa dulaan 800,000 ang nadugang sa mga nasakit sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sukad niadtong Biyernes sa udto hangtod kaganihang udto. Sa data worldwide, nitala na og kapin sa 18 million ang COVID case. Hinuon paspas usab ang pagsaka sa mga naayo. Gani dugang 500,000 ang mga naayo sud sa tulo ka adlaw. Dulaan sa 11 million na ang mga recoveries. Mukapin sa 600,000 usab ang mga namatay. Dinhi sa Pilipinas, alas 5 kagahapon sa hapon nga data sa DOH, nitungtong na sa 103,185 ang COVID cases sa nasud. Hinuon 35,569 kanila maunalay aktibo, kay naayo naman ang kapin sa 65,000. Nakatala ang DOH og 2,059 nga mga nakalas. Subay sab sa data sa DOH, ang Central Visayas adunay 16,586 ka COVID case. Dulaan sa 10,000 na hinuon niini ang naayo, hinungdan nga kapin sa 6,000 na lang ang aktibo. 854 ang natala nga nakalas. Sa mga lugar sa tunga-tungang Kabisayan, adunay 1,856 nga COVID cases ang probinsya sa Sugbo, 109 sa Negros Oriental, 90 sa lalawigan sa Bohol, ug karon adunay usa ka kaso ang lalawigan sa Siquijor. Ang dakbayan sa Sugbo nitala og 9,075 ka mga kaso. 1,985 ang naa sa Mandawi City ug 1,876 usab sa Lapu-Lapu City. Ang Eastern Visayas nitala og 982 nga COVID cases. 685 na niini ang naka-recover ug 294 na lang ang aktibo. Pabiling tulo ang namatay sa maong sakit sa rehiyon. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.